Kung ikaw sa kalalaki nga seryoso ug matinodaanon kung mahigugma, pero sa pagpanguyab pa lang masangit na, kani nga video para ni sa imuha. Wala ba ka nakapangutana kung anong wala ka sugta? Kung anong halos sa kada babae na lang ay imong magustuhan, wala may gusto sa imuha. Manguyab ka, balibaran ka, mag-effort ka, ibaliwala ra, ingnon ra ka, pangita lang og lain kay wakoy gusto sa imuha. Dayon, nasa'y babae nga after ni mong panguyab, dili mo sugot, dili sad mo balibad. Kana bang suod mo pero wa mo'y level? Paasa, dili na lang jud mo prangka. Sakit sa sakit ang bastiron og pasahon lang ka. Maong karon para medyo naay gamayng tubag imong pangutana ug para medyo naay gamayng solusyon imong problema. Atong istoryahan ang mga posibleng hinungdan nganong always na lang kang ginabalibaran sa mga babaeng imong gipanguyaban. Ug syempre, atong pakapinan ug mga pamaagi para unsaon nga ilasad kang magustuhan. Una, sa pinakakumon nga hinungdan nganong dili ta nila magustuhan tungod kay dili ta itsuraan. I know, daghang mo defend, pero dili ta magpanggap. Dawato na to ang kamatuoran nga kasagaran, itsura ang unang basihan kaysa batasan. Labi na jud ug manguyab ka sa babaeng wala pa kay kanailhan, tapos dili kay tsuraan, automatic ikis ka na dyan. Pero gwapo ka, bisag karon pa mo nagkaila. Unya manguyab ka, taas kayo ang chance nga sugton ka. Naapagani posibilidad nga siya pa'y maguna-una. Easy ra kay pangitaw ng uyab basta itsuraan ka. Pero wala na nagpasabot ha, nga dili tay tsuraan, wala na'y babaeng mudawat sa atoa. Dili angay kabalaka, kay dili man tanang babae nakabase lang pirmi sa itsura. Naara sa gihapoy babae nga moabot sa imong kinabuhi nga dili sa itsura magbase, kundi sa imong batasan kung unsa ka nga klase sa pagkalalaki. Pero I'll suggest para dili kay tatantong likayan sa mga babae, kani nga tong itsura di naman jud ni mausab kay umatay ka afford parituki. Ato na lang bawi-bawion sa pamorma, manglimpyo ta, magpahumot ug magsulob og mga bagay-bagay sa atoa. Okay ra, dili kinahanglan mahalon, mas maayo simple, bahalag baratuhon, basta limpyo attractive tanawon. Bahalag dili gwapo, basta limpyoso. Pero gwapo ka, areta si kaduha. Pinakabugat ni nga rason anong wala ka sugta. Basin og tapulan ka. Basin og nakita sa babae nga wala pa kay kaya nga mubuhi og pamilya. Wala pa kay kapasidad nga mupas-an og responsibilidad. Kay mostly na sa mga babae karon, hinahinay na nga nakaton. Magunsa man kuno nang naong nga di man na makaon. Kay kung naa na mo sa kaminyoon, importante kayo ang obligasyon. Kay magunsa man ang gugma, itsura ug pagkamayo sa kama kung wala kay kabutang nga pagkaon sa lamesa. Mauna ang magkugi, bahalag pobre, basta ang importante, makita o ipakita lang nimo sa babae nga dili ka kamao magpabaya og responsibility. Pero gwapo ka, ugihan ka, arita si katulo. Basin og maong wala ka sugta, kay bisyoso ka, babaero ka, palahubog ka, barumbado ka, or unsa pa ng mga bisyo nga wala niya mauyuni sa imuha. Kay magunsa mo kuno ng gwapo, hugihan, pero konsumisyon ra imong mahatag sa iyaha. Dili gihapon malipayon ang inyong panag-uban. Kung naa kay babaeng gikalingawan, kada uli, hubog, masuko pagkasab-an. Kana mga babae, dili intaw na gustong makulatahan. Mao nang kung bisyoso ka, kung dili na nimo kayang iundang, i-minimize man lang. Dili palabi kay kanang babae nga imong ipanguyaban, naniid ra na sa imong binuhatan. Pero kung gwapo ka, kugihan ka, dili ka bisyoso, aritas ikaupat, basin og wala ka sugta kay wala kay Ginoo. Dili kay katigduol ug tigsangpit sa Ginoo. Kasagaran sa mga babae, gusto nila kung mosulod sila relasyon, dapat naka-center ang Ginoo, which is awkward para nimo. Pero para ka makabalo, mao nay pinaka-importante sa tanan migo. Walay kapuslanan imong itsura, imong kwarta, imong kakugi ug ang imong pagkawalay bisyo kung wala kay hugot nga pagtuo sa Ginoo. Tag-iya na sa tanan nga naa nimo, maong dapat naa na kanunay sa imong pagkatao. Kay once manggod naka-center na sa inyong relasyon, layo ra mo sa mga bugat nga tentasyon. Mag-uban mo nga malipayon, mas magpatigbabaw ang gugma ug kaluoy kaysa away ug konsumisyon. Maong magkat-on og paduol sa Ginoo. Kay tanan nimong pangayoon, ihatag niya nimo. Basta hugot lang jud ang imong pagtuo ug nagsubay ang imong mga buhat sa maayo. Kung naa ka ng upat, mas maayo. Gwapo ka, kugihan ka, wala kay bisyo, na kay Ginoo, pero ug wala gyapon babae nga nagkagustog ni sugot nimo. Aw, arata sa kalima. Last na lang jud ni. Di siguro mao ang imong way sa pagdiskarte. Basin ang imong mga linya nga gigamit, gasgas na kaayo. Ang mga babae manggod karon migo, conservative na kaayo sa mga pangbuhian nimo. Labi na akong hangin na kaayo. Ayaw pagbuhi sama sa mga linya nga dili ko mabuhi og wala ka.
Tsara kaayo. Wala ba yan niya gidala-dala ang inyong kaldero? Usa pa, nabuhi man kay ka sa una nga wala pa ka nang uyab niya. Kanasan linya nga, love kayo tika, ikaw ra ko ah. Char, dili na mo talab sa ilaha. Dili na mo tuo, labi nagpag-o pa mong nagkaila. Labi pa jud, ug mag-promise ka. Dili ti ka pasakitan, dili ti ka pahilakon, dili ti ka binuangan, dili ti ka biyaan. Kabisado na kayo na sa mga babae ng linyaha. Allergy na kayo na sila sa mga pasalig o mga saad. Daghan ang nabiktima, pag humagpahimos, gipangbiyaan ra. Same ragod sa mga kurakot nga politiko, kung kinsa patong kusog mo saad, sila patong mga buaya. Na nagkuang balay, kaya ang ubang mga project, gipang bulsara. Maunang kung manguyab gani, be honest. Isulti lang god kung unsay tinuod. Ayaw na mga diskarte nga hinambog. Ug timan kung sugton man ka, tarunga, ampingi, ug panggaa. Kay kung maminuang ra ka, wala na joy tarong nga babaeng mosalik sa imuha. Ang resulta, adto na noon ka mapunta sa babaeng parihor sa dimog kalidad ug kinaiya.